Pre, ano lang mag-basketball karon? Kapoy ko pre. Ako pre, magtanaw ako karon sa NBA. Kay kuan mo idol kay ako si Cristiano Ronaldo ba? Pag mo 3 points. Ronaldo. Cristiano Ronaldo mo 3 points na to. Takka naman ni. Usa mura dili mo mga fans ug NBA nang haliba Mga mga bata. player maguna pre si Cristiano Ronaldo kauban ni kuan ni Messi? General Torre. Ay dili na NBA dai. Minog 3-pointer. PBM guna siya. Pataka PBA nga. Ball player maguna si Cristiano Ronaldo god. Grabe kasi mga hangin sila pre no. Yung sa kanila pagkuha na ba? Buluka gid mo kayo. Siyempre maginawang taon na magini hangin. Amang ka kanang stamina nila ba nga dugay sila mo taghangin. Stamina stamina daw be. Nabuton mo kuno mo ana nga di man ako nagbuhat ana nga word. Gani. Nga ayo po pangutanon sa spelling ana oy kay Igor po ko naminaw ninyong duha. Mao na mga bugo jud kay mo. Uy. Si Damula ko. Kaya sa nag-jogging ang gasol Gani. Awan Damula ko eh. Grabe nagpapayat siguro na ba murag nanay apilan. Ay bitaw pre, naguro ni apilan ba? Lumba nagsakag lubi. Dili man gol, kasaka maguli naglubi nga, di man nakadaog sing lawas. Kamo ba? Sige ra gyud magpanguan sa tao, kabalong determinado na kayo mudagan o tura oo. Suga ka dagan uy. Dam sa payat jud. Suko pa, minumbog ko. Grabe ni bay na po no, kugihan jud kay bay. Determinado jud kay siya magdagan-dagan kay wa pa ka mo 3 minutes yung video. Grabe pa ka determinado kay kana padulong na mamonetize. Oh no. Kada Dabs, mag-exercise yun! Yati mo siya nag-exercise lagi ko ko hubog. What? Oh no. Di ko dugubog pre.